Ay. Kaya ada tadi sopan. Girl Scout, Scout, Sama di kerubulan. mata ni mihot, milog-milog. Kita mengajar sebenarnya juga. Pembayanan. Bakit ito diyan ako sa hapon ang ganyan sa tutunaw? Mga kasabot nga rin kay para sa mo kay Yung hanghang, putir, bibigan tilapia. puti pun rapot. Jangan beri anak pun usaha bagi mga pamilya lah. Ay, bili mga kwarta. Jadi alis dag pujo. Jadi ang mga kuha pujo. Yan. Ibus. Nila sa suday ko. Hapon. Awalnya tuh kan larga kelas G, larga kelas. Di na kagad ko dili ka. Sugba. Amo ha muna na. Sugba dia. Ay. Balik palagi mo. Kakay ng limbay. Pwede ka na napagtawa na sa ay. Ay, ni nga po. Yap. Tanaw na ito ko siyag na. Yung raisa, yung kodong raisa. Sa, nga, paluto, mamura ka na dito. Nagboto raisa ka, uli-uli mo. Ilan may nagpalit? Kain to, daan. O kato daw yun, kanuat ko. Tuwag ibalik. Naay ka sa kabuok niyang nadakpan. Wawa. Pahinga na lang siya, ikaw. Diyos kawa. Aral natin sindawan. Arum.
Pinoy, pag-pray na, Alison. Balita sila yung Diyos. Pagkuha mong tuyo ninyo, Ling. Ba't na? Reta, bubalik ko ito hati, bra. Balik ko ito pa. Hati. Balik ka tilapia, te? Balik ka tilapia? Hindi. Mama. Kamusta? Wala nabat naglungag mo ganyan na dong. Di pa damang mamay sa kaldero na dong. Hello, dos mami, ito sila. Bahaw ako. Hindi kaya. Tama ba may ayos mo? Yes, siguro ka upan ko na. Te! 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 Bago mo. Panay nagpagbalin.